biyahe kami sa matag adlaw, sa among paglihok ug sa among paglakaw, kay wala may matabunan sa imong pananaw. Oh Jesus, kanimo lang ang gipakadako gyud sa ninyo ang Ginoo inyong ginabuhi nga kung naay kanang naabi tay apos nako nga kamo naa gyud mo sa mga nag-ampo tanan. Salamat ing dako sa Ginoo na ako ikimdari sa itong tanan kung naatay mga sakit, kung mahimo, kung di maayo atong tawgon ang mga tinahod na mga asyano kay kana mao masalay tugo sa Biblia ana. Pila ka pag-umangkon ako nga nawagtang nga wala man ako na share ninyo man nga ako na feel ato mo ko kulwaan sad na bakay na trauma na gani ko sa mga ingon ana nga kuan kanang inana nga panghitabo sinsya kay nya mo to nga tatak ang milagro gani sa Ginoo na adjud atong higayon magana ko wala na nako na videohan ang katong nihalad si Jilly kay pag humag-ampo man so wala pa mo to siya nagilis saka siya diri sa balay ibong siya ngano ko kapulo siya kini ang ginhawa dili magpabaya kung ako sa ng mga problema iyang matugyan di kayo maging ganun gani cycle din mga walay butang na dili mahimo di kayo maging isa naman Ginoo kanang tanan nga ani agri karon ikaw magapanumdog Lord sa among obligasyon diri sa among lawas amping labi na gino sa among sa imong purpose Ginoo na amo kini mabuhat Ginoo kay imo kami gipakataw sa kalibutan ug uban sa akong katuyuan daw nga dili na namo Ginoo mabuhat Ginoo ang imong katuyuan ug ang among lawas dili ano ang pingon Ginoo pati ni Gilio adiba siya lagi sila gamahanan ni kamot lagi sila gamahanan ng ngalan nalabaw sa tananganan mo sa Ginoo Kristo Jesus amo mo luwas sa mga amen. Lord, salamat sa Ginoo. Sa katuyuan na nakakampo sa bahay sa Bukito sa atong nauna sulod ang pagkatutan sulod ang atong ayo na atong gihangyo sa kanimo Ginoo na kita kini nalawa sa mga sala pero madungog na pagkampo sa mga sala hangyo siya ang kampo sa mga sala Lord mao ko na pagkampo kay Jilly siyang hintang karon na buot ang yang talupan yang pamati karon mag-isip siya sa pagtulong ng tubig o laway siyang liog magbuot na mao kini nagahimo niyang problema putas Lord kung sa mga kalapasan kanino Ginoo pasaylo siya Ginoo tawon siya makasala yung mga lawa Ginoo ikaw makasaylo kiyatan siyempre man yung pagunahuna yung naging anak ang sahay na makabikil siya mga pamaagi na siya nga mo yung maghatag ng kahasol amo magpalampo Lord pa kini ang babag siya na nasa manahuna umpisa to man sa yang bana karon na sa layo sa nakasinipli ay sila o mapulong na mahimo nga dili maayo relasyon sila pag pinabulod ng takini unsa may mga pagtambag nila nga dili madawat sa usa ka bana ta ikaw wala sa mahimo Ginoo kung siya lang ang paghangin ito siyang bana kung ikaw ra ang mahatag o usay siyang bana Ginoo alam siyang pag kinabuhi karon asa na siya karon yang magtotoo kung nagpabilin ba sa yapon ka kanimo Ginoo mo nang pagampo ni pagtagon Ginoo sa lain nga mga pagampo Ginoo sa gusto na karon nga tambong sa mga espiritu
usab di karami Ginoo naman sa kantang dili kung mga panangin paselo siya Ginoo sa mga kalapasan na tumas ng mga panaad ng pati ng mga tawag Ginoo ingo siyang paselo. Yes. So yung tanan ang kandidato sa kamatan naging sa mga buhi nga ngalan ng mga Ginoo Jesus Kristo ang abot kayo sa mga boss. Amen. Amen. Pamahala mo. Lord, niya kami din sa kami tagon Ginoo tungod sa among dakong paghangyo o pakiluoy kanimo Lord dahil sa sitwasyon sa Luzon si Dili. Kung sa Dili ito Ginoo, akong kaubos sa akong Dili. Kanamon pito karon diri Ginoo nga may nagdalas sa mong pag-ampo Lord. Sa matag usa kanamo Ginoo sa among linhukan, sa among istoryahan kami na tuo nga sakto ka to apan sa mga tubangan din ito. Sa luwa kami sa matag usa kanamo pito Lord. Labi na kanako Ginoo nga nag-decide mo isya. Kasi luwa ko kako Ginoo sa matag-adlaw sa sipanan Lord. Sa buhat, sa pulong, sa bigas, mga binuang ang makahatag sa pagso sa kong pagtuo Ginoo nga di na uban ang makahatag sa kilig ng babag na kanila mga kagrupuhan ako nga kang nag-iglesia no kung na ko sila kinaiya sa ilang pagtanaw sa ilang nauna sakto ako sa tubangan ipagitayin sa luwag kami Ginoo ang kanya mo paghanyo kami sa kayo sa mga mo abot din na sini sa imong tubangan nabahin sa iya nga imo karon Ginoo si Dili ang nakita kami nakasaksi Ginoo sila nga kalsay sila sa ginhawa Lord mao nga siya Ginoo nagpatawag kanamo nga siya Ginoo nga magpaampo sa mga balatian Lord gasayad kami Ginoo kami tao lang ika nagama kanamo sa tanang gamay juwin kanang bukog ika naghimo kung kinasayad kami Ginoo kung dunay dikil ika sa mismo ang makahitap sa tanan ng balatian mao nga niya karon kami Ginoo nagkinasing-kasing sa paghanyo Ginoo nagpakiluoy kami ug namugos Ginoo nga bahin sa sitwasyon ni Dili Ginoo nga sa iyang sakit karon na siya sa iyang liog Ginoo naghatag kini Ginoo nga kabalaka sa babag sa iya nga iyang pagginhawa Ginoo kami kang Ginoo nga ipaabot ngadto kaniya ang kaayuhan Lord dili na kini mubalik pa Ginoo sa iyang sakit nga dili na kini Ginoo makahatag pa Ginoo nga babag Ginoo labi sab siya iyang sitwasyon Ginoo sa iyang kinabuhi karon paniya nga tawhanon nga pangunahuna bahin sa iyang anak nga sige pa siguro na kini Ginoo sa kini Ginoo nga siyang pagtuo Ginoo dili sa siya makalahutay Lord tungod kay ang iyang pagkatawhanon kini Ginoo nasayad kami gidid ka ikini haom sa mga tubangan nasayad ka man Ginoo ang kamatayon kanamo mao kini pagdaog ug amo kini talipay ug di na makabuo mo nga gadto ipaabot ni Dili Ginoo nga hatag kaniya Ginoo ipatugkad kitinuod kaniya Ginoo kung unsa gid ang kinabuhi nga kami diri Ginoo nga diwa di mo kamot namo aron siya Ginoo nga malipayon nga modawat sa mao panghitabo kini Ginoo mawa na siyang nahuna ang mao nga memory siyang anak Lord nga hatag kami Ginoo problema ug siya kaguol Ginoo ug labi sad Ginoo sa bana nga aduna si time Ginoo nga si Bubong wala na sa nisubay sa imong dalan apan siya nagtumangno ug kita niya Ginoo nga dili pabor ni Bubong yung mga pagtambag dili ng dawaton Lord ikay nasayod sa tanan na mong kasing-kasing Lord kung si Bubong imo maging tinawag Ginoo ibalik sa Ginoo sa maayong daan Ginoo ipaabot nito kaniya ang tinuod mong pagigugma Ginoo nga di walay lain pa nga kaluwasan kundi ikaw lang Ginoo nga kining butang ning kalibutan Ginoo dili di angay maungkuptan kundi angay na mungkuptan kundi ikaw lang Lord kay wa di mahibulag niya kanimo Ginoo mao kini among paghangyo kami Ginoo nga sa sitwasyon sa pamilya ni Dili nga nakita ganiya ang dako nga panglantaw nga mag-usa sila sa iyang bana Ginoo apan dunay mga tayo nga dili siya paminawon ini Lord ikani na sa tanan Ginoo imong ipaabot ngadto ni Bubong Ginoo karon nga among mga paghangyo ngadto kaniya nga unta Ginoo udunam siya magkasipyatan mag-usab na siya sa kinabuhi na siya nga ug insab sa Dili Ginoo sa kanunay Ginoo atagi siya kalig-on kay mao kini naghatag Ginoo kahoyang siya pagtuo sa salamat kay ining tapon-tapon kami pito karon nga niya nagasaksi nagapo amo kining gituhuan ug gilauman Ginoo ipaabot ngadto kaniya ang kayuhan kana sayad kami Ginoo wa kami aron himo kami tanan kay tawo lang kundi ikaw ang pinakagamhanan sa tibuok kalibutan Ginoo sa tibuok tawo ni kalibutan Ginoo way lain nga labing gamhanan ikaw ra ang among ilah nga amo ang manluwas salamat kay ining tapon-tapon ug balik ang may doon kanimo tanan pinagila mas Kristo may bugtong lumos amen Puto ba niya?
init kaayo ang puto niya siguro inom tubig. Mo to sukad ato nga igsuon. Pagkagabi ana, di ko kaginhawa na. Pero mara na to siya ganang dili to grabe. Mao to pero natug ko ato nga igsuon alas 2 ko katug kay di tungod di ko kaginhawa mao to mga alas 5 kamata ko. Tibok adlaw na sa samutlos anaw ko kutog. Pagkahuibis na naman igsuon nilakaw man ko dito ko gluay. Pero pag lakaw na ko dito mura madadara na ko ba pag uli na ko dire. Kaya nakainom sa soft sa pag uli na ko diri mga igsuon abot ko diri mga alas 2. Sukad anang mga alas 3 sa hapon hangtod nagbuntag nakadlaw sige ko og tabang ni mama. Hindi jud ko makaginhawa kana bitaw inig kanang ikuan sa kanang di ko ginhawa ba murag lain jud ako akong paminaw mao to pero aton tayo mamisuon kanang dili pa ko ato manggahi nya mo to gaha atong sang adlaw murag tulog og gabi way to kay kumatug ko murag tukawon ba di ko makaginhawa ba mao to pag sukad gahapon sa gabi kanang mutukar na sila kung di kaginhawa kanadyo inig tukar so ano murag makaingon jud ko kung dili ko maningkamot makaginhawa kung butlang makaingon ko ano ko ba kanang mapindi jud ko ba mao ta nagsukad gabi may suon nga inig tukar may suon manggahi na gid ko bisag usaon pa nako kuson manggahi ko ba nga nang murag magtanga na jud ko umoy nya mao to gabi sila mama tuwira nakaingon ko dugaya sa ni mama ay kay murag lahi na gid ako gibati gabi may suon kana inig tukar o murag dinadyo ko makaginhawa murag na lang ko mo ana ba nga ana ko nga Lord kapoy na kay ko sige kanang bako sa ginhawa ba murag makaingon na lang ko kanang may pai kuhaon na lang ko niya kay magkapoy na jud ay ko kana gani tukar gami suon adyo mo suod nga hangin dili sa ilong manikapot na lang ko nga kaning ba na ko ginhawa kay sao pa na ko ugkon sao pa na ko ginhawa murag putig lisod nakaingon ko sa tibok ng kinabi mao to pinakapait nga ako magian gyud grabe ini tukar sa gid ginhawa sao na ko mura na jud ko mangurog nya manggahi pa ko maayo mao to mga igsuon nga gabi dito may ospital ang doktor wala di finding man ingon na siya nga tungod ra sa kuno ka nang magdi ka ginhawa ba tungod sa kuno ka na bitaw siguro na problema si kuno ka stress kuno ang doktor dili jud kuno na maayo di kuno nga makuyawan ta kanang sa kuno problema kay mao na hinungdan kuno mga igsuon nga kanang kuan kanang mahinungdan nga magputas kuno ya gabi wala sa igresita ang katulad yung gipaingon nga busita mutan ako unya ako ingon ko to kaning ako pag kanang mangurog ko manggahi unsa man normal ko na pero murag addiction ko na siya basta mataki kuno ang di ka ginhawa kanang mao kuno na manggahi pero nagpasalamat kay kung ako may igsuon sa Ginoo kay gi-check up mga buko-buko ako ang dughan okay ra gid tanan ako ang vital signs ang normal man ko noon 95 to 105 akong vital signs kay 99 kung wala pa to ako to 95 mo to oxygen ko okay ra akong dugo okay ra sad ako kunong dughan kuno nya mao to wala ko lian pag galinang buntag mga igsuon ginasa ko makaginhawa ko nga magantong ko ba kung Lord nga sa ninyo sige na mag-og ampo atong sa gabi gani si sa kadlaw sa manoy og si tuntun ako pag ipatawag mag-ampo ko nga tungod ako bang ngano di mo jud maayo mo to ako nang gilas mama ko magpa-check up ka taglain mo mas mama ikaw pero murag ni santok sa kuno na migsuon nga nganong magpa-check up man kung naa may mga tinahod nga mga ansyano mao to nagasantok sa kuno na migsuon nga kanang ako na lang ipaampo kay nakibaw ko nga ang kanang mga ansyano dako jud na siya tagaan di sila sa authorities sa Ginoo ba nga maobi tay mo mudaog pag-ampo kanang kung naay mga kaigsuonan nga mabuan mao to akong galina mga isuon tungod sa dili may isuon ako dugay na ko wala gisingot murag wala yung singot ang gawas mulawas ba nya dugab ko di ko kadugab katong ganina wala nag-ampang sa di ba kanang naampos ko nga ato no nya ako si jud ko piyo ko wala ko mubuka nya kanang ako diri ato lain jud kayo ako tutulan ato na nya mura bitaw ko ganang naay maingon ako nga barog sa kay pangluwa niya ako mao to ako jud gagawon ta mig so nga di jud ko mo barog kay mo adto ko ba kanang mo focus ko pag-ampo ba nya naay mo ana nako ba sa bang ko anaon mao to mig so pag dayong kinalasan pag humanituntun singot jud maayo grabe singotan ako kay mo
Dugay na kayo lagi. Isip ko kayo murag singot ng gawas, ko kadug apa human dun singot mo yung mao to ako din hinko ang bugunaw na kasana pag ulit na ko sa mua, nakainom ng tubig, nakakaon ko. Eh kanang katira bang kagabi di ko makainom og tubig. Kunti mo laway na ako, di ko katuon tungod lain jud ako daan di ko kakaon. Mao to migsuon. Nakainom ko ang gahom sa Ginoo migsuon ko. So ang atong pag-ampo, na ako pag-ampo yung nga dili dunggon tungod kay kasi ba napakay wala masurinder niya ba? Mga kanhod ako ganiha may suon nga. Siguro ang ako to akong istorya ganina maugod tay babag siguro mga nung daghan ko pag-ampo nga wala gidungog sa Ginoo. Mao to ni pag-ampo to sa mua ni kuan jud ko ni mama ni hilang jud ko nila nga to sa manding ako ginis manding ko manding. Kana ako jud sinati manding kung unsa kay kagamhanan ng Ginoo manding kay. Imagine ha pila na ko kaadlawan wala naggaw sa singot pero ganina pag human nagaw sa singot ang akong tutulan ng isuon. Wala pag human yung ampo bugnaw mo jud kaayo wala ko sa mua nakatuog tubig nakataon ko. Kay ako dili jud ko katuog tubig di jud ko makakaon ba ya mo na akong encourage na tong tanan kay kita no dili man gyud ta kanang ang atong lawas sakit man gyud ta nya next time ampo sa Ginoo di madunggon. Basin di ay ang pag-ampo sa pag-ampo na to basin ba na wala hibaw nga naa day tay na wala mas masurindir sa Ginoo o na mao to ang nahitabo na ko migsuon nga sa siguro wala pa to na kong istorya ganina wala hibaw dunggon ba sa Ginoo mao na nga ako nga kitang nga ako jud gihimaya ang Ginoo sa akong ginabuhi nga grabe kaayo siya kagamhanan grabe kaayo siya ka milagroso kay nag-ingon ko sa akong lagian grabe mo kapoy na kayo ko sige bakpo isang milhawa ba kayo adyoy mo sa kaingon makaingon ko nga Lord kuhaan na lang ko kay kapoy na gyud kay kustanan pero nakaingon sa ko nga siguro naapay plano ang Ginoo sa akong kinabuhi mao na napasalamat sa kay ko sa tanang mga napakabana nako sa tanang mga ansyano kanang ako pa tawag nabati sa akong kinabuhi mingso nga daghan napakabana nako daghan nagpinangga nako daghan higugma nako inyo ang Ginoo sa inyong kinabuhi nga kuna ay kanang naabi tay apres nako nga kamo naagid mo sa mga nag-ampo tanan salamat ing dako sa Ginoo na ako i-encourage sa tong tanan kung naatay mga sakit kung mahimo kung di maayo atong tawgon ang mga tinahod nga mga ansyano kay kana mao pa sa igsoon uyog. Hi mga igsoon, maayong buntag karon ay adlaw Lunes mo na nga kani di ba na human man ninyo og tan-aw ang video mga igsoon nako jud kayo tabang ang Ginoo atong kayo na sa akong igsuon nga si Jelly Rigudos mo na mga igsoon nga sa katong ako ang niagi nga vlog katong birthdays anak sa among igsuon nga si Chay Chay anak niya nga si Nathan at tumi dito niya mo to nga nagsugod ng Bible study ni chat ni Itil nga si kuan ko no si Jilly ana itabang kay di ka ginhawa maglisod siya ginhawa nga og ako no kayang tutunlan nga nagkurog siya maayo kung kuan na ganito ang di siya ka ginhawa gahi ko na yung kamot daghang mga kaigsuonan mga igsuon nga ni anhi diri sa muasad ni anhi diri sa mua ba kay gitabang lagi si Jilly kay si Papa Raman ug si Jilly ang naa diri sa balay na mo dito ang balay dito nila ya mo na nga ana si Kuya Ilay ang mga ansyano ni ana nga sige lang pagsulay ra ni kay para dili ta mahuman aning ang Bible study na ato lang isalig sa Ginoo nya mo na nga wala may nagpadala nay among igsuon nga manghilak murag hilak siya ba kay naka-feel siya kabalaka sa iyang maguwang mo na nga ako sad aton kayo na wala man ako na share ninyo nga pila ka pagumangkon ako nga nawagtang nya wala man ako na share ninyo mo na nga ako na feel ato mura kong kulbaan sad ana ba kay na trauma na gani ko sa mga ingon ana nga kuan kanang inana nga panghitabo sinsya kay nya mo to nga sa taxi ana uli namin dali mi ana gipakaon pa mi nila ana dali taon mi kanang kaon hantod nga naabot mi diri yung mga alas 9 kapin sa Jilly giadto na sa kanang kuan kantin pagatos kantin ana si Julius
Siluya kay siya nitabang gyapon siya igsuon ato sila sa Toledo. Pag ato sa Toledo mga igsoon ngano man asa wala pa di ay si Papa Charlie diri iyang giampuan sa Gili nya sa wala pa sila nigikan nagsakay na sila sa taxi nagampo sila daan po ni Julius pagikan unsa man pagkaunsa ang mga igsuon nga pag ato dito sa Toledo walay findings ang doktor gipabulsita ra siya gipaginhawaan gipagbulsita niya gipangkuan siya diri way findings okay ra ang iyang kuan ba iyang oxygen gani siyang lawas mao na nga nakaana ko nga unsa jud ni anya mo to Biyernes man to sa gabi pagkaugma mga igsuon tigom na namo Sabat day pagkaugma na nga Sabado karong pag-aging Sabado sa buntag mga igsoon gitabang mo na nga pag Sabado anagi amo na siyang gitabang ubalik bisan ako ato nga na-trauma ko atong gayon na kung naa gani tabangonon makumbaan day ko maayo ano na kumbaan day ko maayo kuyapan ba magkurog akong tuhod niya mo na mga igsoon nga pag human na to ang mga ansyano sa dili pa may magsugod mag-meeting na sila nya mo to kanang wala sila ka meeting kay kanang giampuan nila daan sa Gili pito to sila ka ansyano pito ka ansyano niya ang akong na-videohan ra ato kay si Julius si Padok ang mga presider chairman nga si Kuya Tonton ang uban nga nako nga mga ansyano wala na ko na videohan kay nag-ilis pa man ko ato gayon na niya mo to nga as you can see man nga si Gili naglusog-lugo siya ginhawa mo anak lang siya Afrika na ba kulbaan niya itong gayon na ba niya mo na nga ang milagro gani sa Ginoo na adyo atong hikayon na makaana ko nga wala na nako na videohan ang katong nihalad si Gili kay pag humag-ampo mga igsoon wala pa man to siya nagilis isaka siya diri sa balay nibong siya ngano kunong nakatuon na siya okay na iyang ginhawa ano ba higayon na kay gipaningot siya maya to higayon na mga igsoon katong gilirungan siya sa mga ansyano ug mga kaigsuonan nga nagampo nga mo na nga paningot siya maya pagkahuman mo na nga paghalad na wala jud ko ka video sayang siya pero wala ko ka video pero nakita man sa Ginoo mga kaigsuonan aton gayon na nga kay wala ka video aton gayon na nga ni kantar siya gani siya imo ang himaya wala ko ka video ato kay kanang naghilak masad ko maayo na feel ako ang presence sa Ginoo ba nakahilak jud ko maayo to na ako mga kaigsuonan naghilak na halos tanan naghilak kay sa nitabo sa milagro sa Ginoo atong giyon pag Sabado mao na nga kanang dako kaayo ang tabang ang Ginoo Gili labi na Gili kay magpapasad to siyang namatian og anak kay murag June nanganak siya nga kuan ba ka na infection gani sa UTI ang iyang anak pag anak itabang dayon niya grabe sa tugaagi ang pagpanganak ni Gili atong giyon na mo na niya pagkakuan ato pagka-Biyernes ato kay ato siya sa ato po siya sa lugnanan sa iyang anak isuroy niya iyang giadto na ba kay wala siya kaadto siguro nga nakuot yung lughan dili mo guna siya matabi kung sa iyang na-feel mga igsoon kaya mo na nga kanang thanks God hinaot ko mga igsoon na nalig-on mo or na nakamata mo nga naadjudi ang Ginoo nga motabang nato siya milagroso siya nga Dios mga igsoon mo na nga kita o kamo nga naa sa mga problema o mga kasakit or aduna mo makaana mo nga murag wala na dili na ni mahitabo pero walay arang mahimo sa Ginoo so mao jud ang atong nga hindi saglain-lain tag mga relihiyon mga igsoon pero usar ang atong Ginoo mao sa Jesus Christ mao na nga always pray jud para sa Ginoo pray sa Ginoo mga igsoon labi na nga daghan ang muampo nimo dako jud kaayo kahimuan ang matarong mga igsoon dako kay kahimuan sa panahon mo muampo siya mao na nga ako i-share mga igsoon nga dako kay pasalamat sa Ginoo at gayon na og please like, comment, share
share, ug subscribe pod may sa ako ang channel. Bye!